Yes bay, sa pagkakaroon na ako dire sa Saog Dam sa Sagayen para ipakita sa inyo ha ang level sa tubig baha dire kay nagatubo pagyapon ang tubig and may possibility nga kung magsige pag ulan udako pagid ang tubig ani. O kini napita diri bay mao ni ang ubos nga part sa dam ug mao ni diri ang kanang usa sa pinakasulog nga area ug diri pod mi nagatabok bay. Ug yung nakita rin sa bangka nga nagdisod mig patabok kay kusog kay ang tubig ug sulog pud kay siya. Ug mao nang problema namo diri napita bay labi na sa mga estudyante labi pag magbabaha kay kung may timingan nga ang bangka nasa tabok ang magpaabot sa jud ka. Mao nang uban diri malate na bay. Pero bisan pa man ang tanan bay kani si tatay wala gid nagpadalas kadako sa tubig kay gusto gid daw siya manalbid kay daghan daw kay lubi. Ano nanalbid ka? May na lang eh. Kani na. Ug diri napita bay mutabok na si tatay ug tan-awan ninyo kung usa ka kusog ang tubig. Ug dire pod sa ubos nga bahin bay wala po nagpaulahin ni si kuya nang kuryente po ni siya dire kay ingon pa siya daghan og isda ron kay baha-baha nagpadapli ng isda bay. Sa imong kuya? Banak. Ug hanto diri lang sa siguro atong video bay shoutout nako si Ramil Rigodon, Moira Uzman from SPDA, Kylie Resma, Ryan K. Ginukod, Mulit Boy, Denmark Maslog, and Bortacloy Chuyans. O ganun na hinudumi nga amping labi pa kay baha basig maanod siya sa lain.